mas gamay ra ang maningkamong pagkugi sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Pila man katawo sa tibuok aning diocese na pilaran, pila man katawo ka? Almost rapid ka mabot o mga milyon ka nakatawo sa Bohol. Kaya na ba? At pila naman nakabuok ang sistema na looyan. Maray ingon nga, ay, diya to'y salmo at may alimbuan nga, pagkadakan sa animo mo, pagkajutan sa mga nalikarong, sao pa na nga? Ang pinadagkakan ng alimuno, nga ang mga nangin kay gamay ra. Muna, masalamat ka kay si brother, musuod na ni pagkapare, kanya, mas daghan pa yun kasi anak ko sa mga kauban o si Baribimo, musuod na po niyo ka na sa Kristan pa. Wala naman nasugod sa Kristan. Sunod na, wato na natin. Okay. So, idagan ang panugtan ng istorya o kita. Larga. Okay, paklik na sa Biblia. Karon ka. Kaysa una ko magtuon din dito sa lapit ato sirado, irkon. Mabidyo kay Ikyas ang mga kauban ng mga grupo ni Ikyas. Kay sirado man. Di ka maminaw, bungol ka ng sawa. O na karon, di palayawan na ka, nagkakang kauban, nagkakang kauban. O nang usay makaingon tag, di man, ni brother kay kuwaman, kalamong gidili, di maminaw na, anak pwede kang loob na na. O diba, mga na. Makuha na suot sa itong mahuna. Maraming mentality na ito, mga nakam. Okay, arita sa Biblia. Handog-handog ko ba yung burungan ng Biblia? Nasa Panultihon 1:13. Isuwat pre. Ay, butang isa pre. Bahandi sa yuta. Sali ka naman. Awak kami, di lagi gusto mo suwat. Sige ka naman. Bahandi sa yuta. Hindi. Huwag lang ito rin. Bahandi sala. Sala. Hindi rin. Hawag niyo na na. Sanawa na doon yan. Baru bitaw na. Panuntingon 1:13. Ito sa kong basahon. Basta lang kung kapila na. Are, sugot ka. Mangita kag mga bahandi kung punong ta ang atong mga balay sa atong tinawat. Uy, nadukan, hawat, bitaw. Kasagaran, mga tao. Maghawat ng mga tao sa panahon. Ato tiwastong basa. Nasa Panultihon 1:13. Mangita tag mga bahandi kung punon ta ang atong mga balay sa atong kinawat. Sige uban kanako kung bahinon ta ang tanan kang kinawat. Sus pasayloon ka sa Dios. Daghan ka sa mga tao pagbulan na naiguan eh. Daghan. Daghan uy. Daghan. Sa una sa kanang litaw o gamay-gamay pa ko, uy mangawat hindi mo kanang kamuti. Mangawat ko litaw. Ngayon, away balita. Gagawin. Naan siya na, kita mo. Na? Politiko, Brad, kawatan. Kawatan, uy. Politiko. Kaya aron lagi ko na magkaporta kami. O nga na ba? Sus, Ginoo, kay bawo ko niya nasilipin ako. Sus, sa'yo, kaya nawat ka kamuti, nawat ka ng anak, isayupan, kaya ka doon. Okay. Muna nga, kung mao na gini ang mga tao sa unang panahon o karon, wa ni mausap. Nalim na tao sila, tapos gobyerno, ayos sa, mga tao ni
Ato ng may ilakanan. Usahay mo, kining tao kay gusto, buta nga mo dato, dayo. Nya, daghan kayo mga tao, panuna nga, maigok, nanulis na lang ako. Magsiyabunan mo ko, medyo respect naman. Parang dali, ito mo dato. Now, mo hitabo na to nga, pinagsaran pero makahulugan mo din natong mga tao. Ha? Makahulugan. Okay. Nabuo naman ka teksto sa Biblia na nakuhaan ko sa siyang na laman. Okay. Alita sa ikaduha. Kasi may mo, napulos mo na panultingon, Brian. Usapo man nanaaman sa panultingon, bisuan. Naa sa panultingon, James, versikulo 2. Ako po sa naman kaya ba po ta? Kaya isot kayo, hindi na ito pasama kasi kayo awa ka sa Biblia, buo ka rin. Panultingon, James, versikulo 2. Ang pangalawa. Sige lang, ako take note lang sila. Basta po tabangan ayaw mo kabalaka, kaya sa mga na panahon, ako na po yung tema, maminaw na po, men. Panultingon, James, versikulo 2. Kabasa ko. Dili makaayo kanimo nga mo asinso pinaagi sa limpong apan ang dili pamanglimpong makaayo kanimo. Dili pasagdan sa Ginoo ang maayong tao. So nakada ito yung anak. So dili ko na makaayo sa tao ang manglimpong. Huwag natukan, makataadyo, limpasahay. Labi na usahin ng mga timbangan dito mga negosyo. Ang pangbutangan ng magtingga, ang mabukat. Ang mga isda, masusukat, sinilas, ang mabukat. Tapos sa ilobong tanan. Bawa na nga, kung saan ko naiingon diyan dili makaayo kanimo o dili maasinso sa tao pinagi sa pagpaglimbong o malimbong. Pero makaayo sa tao o kaluyan sa Ginoo nga dili pinaagi o limbong. So mo nang maningkamong kumanta. Ay brother B. So mo ni nahitabo na to karon na murag usahay mabalaka may tao gwapo tay kwarta, di ba? Usa po ko na mabalaka ko kay kung ano kita po kadyo nga labi na Sabado mo sinduan mo, masobraan mo ng gamay. Adyo ba naman? Moto. Ang ikatulo, nasa Panultingon 21, versikulo 6. Ngayon ko sa kasakan ng gamay. 21, versikulo 6. Ato basahon. Ang bahandi nga imo nabatunan pinaagi sa limbong dalirang mahanaw o magatod ini kanimo ngadto sa kamatayon. Isus pasayloon ang kasabino. Kini bitaw kanang mayong example kanang okay pa man na nakadaog sweet trees no kay ato man ang higuan no bitaya ta di ba makadaog ita tayong mga vitamin ini ato ipanghatag ko uban nakita pa nato niya gusto ko kung hatag ko man ya, mengatakan sandatos, minutos. Di mana kita muda orang berhenti di bertiran atau umat buruk lah. So, ingat na, kung nagdali lagi, kawal tayo kung naik kwarta sa hangin o bila na, sabi ng eleksyon, bubayad o jismin, sa kabuntaran, jismin, magkasalud ugma, nawa na. Kamu na yung tabo na to. Arita sa ika-upat. Ano na sa suwang isang Mateo? Kayo, kung ako pang gamit ng tanang mga kuwan na di ko mahuman o sulti ng isang hantod ugma. Asa, Mateo 6:19. Sige. Mateo 6, versikulo 19. Ato na ba sa mo? May hinanyo ko ito. Kaya pa bitaw si Brandon. Nga, kasi Brad Vinci, ang pasingas na ko humanan itsura ko lang daw Okay.
Itong basahon. Matthew 6, versikulo 19. So, kita magpapakita kayo. Ayaw ko mo pagdigong o mga bahandi ini sa yuta kay kutkuton lamang ini sa taya o sa anay kung makawat usap ang mga kawatan. Pagdigong Ginoo ka mo o bahandi dito sa langit nga dili ang upasan. Pagtigong Ginoo ka mo o mga bahandi dito sa langit nga diin walay taya kung anay nga makatutkot niini kung walay makakawat kaya ang kawatan nga dili niini kay hain gani ang inyong bahandi atua usab dito ang inyong kasing-kasing. Masaya itong mamalandong tanini. Kaya hindi magong nasa Biblia, hindi kayo basahon mo niya. Lagyan na yun, maura. Mamalandong ta. Kung saan po ibahandi na maangko na to dito sa langit. Ay, musugot mo sa di na sa Hebreo mabasa ang tao mamatay sa makausa niya hukman. Kung saan yun ang bahandian na nasa langit na di matawad, di makutkot sa panahon. Ang bahandi sa langit na sa Matthew 24 na nagingon, nakapainom ka ba o tubig sa imong sikatan? Nakapakaon ba ka? May salamat kayo sa mga ito. Tubihan kayo mong pagkaon, mulog sa ilang bahay. Na, so nakahatag na sa dagbahandi ito sa langit. Mga pala. Naghubo ko. Abi ako ba? Ang nasa Biblia, naghubo ako. Inyo akong gibistingan. Nagmasakon ko, inyo akong sige nang itambalan. Mga nag-isulti sa Panginoon. So muna ang mga bahandi dahil ang mga hiyas na to, ang pagtigong o bahandi sa langit, pagpanghatag sa kabos, pagpang-share sa uban, kunya, napag-yunay. Kanang pagsimba, karaatlaw, kanang pagkumpisan, kasaso sa katuig, ato lang naon. Kaya di magkakakuan, karaatlaw, kumpisan kay, mura ng alkohol. Kanang nakita tayo, buling sa kamot, ginaw alkohol, mahil, o gana. Ayaw ko ng karadlaw, kung sana ko ng saa. Sa karabuan, pwede na. Kasasa sa kabuan, niya ako si bahan kay na may balahon. Pwede na itang kumpisal, kas-kasa o sa katuig. O huwag kay sala na mortal. Pero nakay sa mortal, ikumpisal ikaw ng kadabuan. So di man na ito kalindayan ang natay mga sa mga tao na uwipon ng pagpapasal. Inang cukup pakai kopi pizza. Okay, na malandong na tato. Na mao ka na ang gusto sa Diyos nga kini na ibahandi dito sa langit, di judi ni makawan. Mao nang ipasabot diyan sa Matthew 6 versikulo 19. Ayaw ko mo pagtigong ibahandi dito. Sino ta? Okay, example, nakita tayo dagang mga kwartan sa libutan. Pwede na ba tayo mga anak, kawayan sa isuon, kawayan sa kumangko, sa ijaan, ito magkagulong. So mga nga. Kinoon, dili sa iyo pagpapagadato sa libutan, dili na sa iyo pa, basi mo yung unsa, bumin, haguman, masabta na ito lang yan. Ikalima, nasa Matthew 6:21 mo nang supay nga kay ang hain gani ang inyong bahandi ato ang usab ang inyong kasing-kasing. Diyato'y usa ka adunangan tanaw sini. Isa may nakaila og sini mo nakakita. Ay, posible na bumong kitag sini na ay, wala kasi no. Tanaw sila, nga tayo rin, sinihan ka rin. Tapos kay, mentality, magayo ang salida, ka na, itawag na to ka ng 4x4, luoy-luoy, pasakitan na. Yan kay Dapo, kaya sila, nananaw sini.
Ito sa ubos kay nagilang auto dito sa ubos. Itrapo-trapuhan pa sa mga pulubi ba? Mga bata, ibang din ng chinilas. Nga, dili sa suot sa sinihan, sigig hila. Tungkol sa kaluoy. Sus, pagkabot sa gawas, nakitaan man ang auto magisugasan at mga pobre, mga bata. Sus, ipang pagigkas eh. Okay, ito ba? Kung sabi, nalabutan atau problema atau istorya na kaya kini din yung bahandi sa tao kung kanang naa kay bahandi naa gani ang bahandi naa mong kasing-kasing naa kay bahandi kasi mo mapanalitan katang kagkwarta dato ka niya mong kasing-kasing naa sa imong bahandi so mo nang di na ka mo hatag sa uban kay hain gani ang bahandi ato usab ang imong kasing-kasing. Magnaot ko nga di ang tatay nga ba? So mo itong naigsuon, makakuha ka mga pagtulunan ani. Nga, bitaw, tinoon na, kay naagi na sa Biblia. Na tiningong tima kay minor man eh, wala na sa Biblia lang sa tan, kita mo gamit itong katekisim kay, or mga doktrina sa konsibahan. Sige, hari na ta sa ikaunom. Nasa San Lucas 4, versikulo 6. Ato, basa mo natin sa San Lucas 4, versikulo 6. Ito basa mo siya. Versikulo 6. Mingon ang yawa kaniya. Ihatag ko kanimo kining tanan, gahom, bahandi, kining tanan itugyan kanako, o ako. Hatag ini kabisan kinsa nga gusto kong hatagan. Ngayon, maimo ko niya kining tanan. Kung muluhod ka sa ako. Kinsa may ibot ipasabot sa ato ang ni Satanas. Ang atong Ginoo gitintal sa yawa. Giingnan po. Muukit ka na po. Ihatag ko kanimo ng tanan mahati. Na ako hasta si Satanas musugo na ipon. Na? Ano ang patiwason sa basa? Ihatag ko kanimo ng tanan. O muhatag nini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo niya kining tanan kung mulubod ka sa akong atubangan. Si Jesus mitubag. Ang kasulatan ng ingon, simbaha ang Ginoo na imong Diyos kung siya laman ang agalagari. Kunya, gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem o gipahiluna siya dito sa kinahitas ang bahin sa templo. O giingnan, kung ikaw ang anak sa Diyos, ambak ngadto sa ubos. Sumuni mga igsuon nga kinidiing yawa muhatag bandi ng yawa pero limbong. So kinadaganan pagkatong tao ng ilimang limbungan ani mo nga kasagaran nato karon bisan og maayo kita itong buhaton mo ingon mo tipas ang itong nauna iya mo nang buotan ako itong limbong mo ni ipasabot nga kung sa unang panahon na ay mga limbungan na ako din sa Satanas gawan-uban ni Kristo ito sunod. So mo rin may suon nga di ta magbalinglang ining limbong. Labi na karon nga kining Facebook daghan kayo mo ingon ni Facebook sige suod mo ni na di kwartang madama. So si taon luyan malinglan itaw daghan kayong scam ro panahon na. Sinyasir ko bro. Kwarto man ikaunom pa man mapayupan. Daghan kayong limbong bisan sa Facebook, bisan asa kay daghan ng limbong. Morning basin adan yung tanya sa limbong. Okay, arita sa ikapito. Nasa San Lucas 10 San Lucas 12 versikulo 21.
Ito basa. Ito ko mga basahon ni Karong ni Bisik. 12:21. O bitapos si Isus sa Panginoon. Mao kini ang mahitabo kanila nga magtigom og mga bahandi alang sa ilang kaugalingon. Apan dili dato sa atubangan sa Dios. Sumod ini nga kasagaran ini sa mga tao na kanang ija-ija ko. Kasabot mo ija-ija ko. Kaya kami yung nagbuhol nito na ija-ija ako. Di mo na tinuot. Pag pinabagay mo, ano, di ba? Ang sabot na kanang ija, ako, ulog yan na ba? Ija-ija. So, sige pa ito, musaka ka gamay ani 20, apan ang Diyos ingon kanila, oy buang, niini gayong gabi una, ikaw mamatay, kung yan kinsa na may mapanag-iya, niyan ang tanan mong butang, na imong bitigong, alang sa imong paborito. Kaya ito, nakainom mga lunay ko sa kadato nga, di ko ba, itang bahay, ikaw ang budiga, ipuno dito, mga bahandi, ang iyang problema na, yung inom, sulisuroy, pagkaon, tulingayaw, ingana na, yan, inom siya, wala ko'y anay problema mo, inom na, kaon, sagot sa na, yan karon kay, hoy buwak, namatay, nagkakagabiin, isa na may mga nabiya na, suwa na managili. Muna, gitapos ni Isus ang Panginoon. O gitapos si Isus sa Panginoon. Mao kini ang mahitabo kanila nga nagatigong og bahandi alang sa ilang kaugalingon apan dili dato atubangan sa Dios. Kung saan po ni dato atubangan sa Dios? Ang muna ko na ito bangan kung magkakansya kung kadili sa yuta sa piso antolos pinagatuig daghan portaha pero kung ato ko makasalangit magkakansya labi ko kaadyo to sa langit nga naman diya ko tuyo usa ka dato niya ay kanang buhay kadung sila nito. Nagkaswindo na, agad tumboy, agad tunga siyang swindo, ipangatag sa mga kabos. Pangatag. Niya ang amo kay may ngomong, ay, usik ka pagkatag, usik-usik naman ka niya, kwarta na. Ay, pangatag na may sir kay, adyo na lang niya sa mga kabos, magkakaon sila. Niya, watsa mo mga kag. Moto, pila istorya. Uy, nabangga, namatay ang sa luwa. Sus karon kay gidaman ang buhay dito sa langit, isubay magkasam sa puyo. Nagkaroon kay ang buhay kay gidaman ni San Pedro dito sa kinagdakang mansyon. Nga naman, nagsigi naman sila dito. Patigong ito, bandi dito sa langit. Nga dato kay na dinaminaw namin, kuha na po ni San Pedro. Ingon po na ka kay dato nagaho ka ng buhay tuwagan ka itong mansyon kung saan makanaho ka dati ito sos pagdoong na may kamalig sa iro wawan magtigo o bahante sa langit ang dato at isa gitigo dito naman sa kalibutan sa mga kawangay sa mga alita sa kuwan nasa Roma 11:33 mas masama magbuli na ito ni ginagmay kini ato ang pagtima din sa ato ang Bible study dipindi rin sa ato ang masabtan sabutan okay pagkasabot 33 Roma 11:33 Lami ito sa una sa kami pa nag-Bible study dito sa Duyo kay namin paspas kayo basa o Bible ito sila isa pa sa una bro sila GCPC lang siguro dan pas-pasan basag dia duming pas-pasan yung basa atau Roma 11:33 bersama
Ha? Basa. Hindi ko kakita ko. Kinsay makasaysay sa iyang hukom, kinsay makasabot sa iyang mga paagi, sumala sa giingon sa kasulatan, kinsay nasayod sa una-una sa Ginoo. Muna nga, ang atong Ginoo, bahadiano kayo. Nakabantay mo nga, napaday mga tao ng panahon na nga, wala nakakaon ng pamaaw, wala nakakaon ng paniuto, wala nakakaon ng panyapon. Uy, makakaon pirmi, uy. Yan naman, sige matag-ampo. Kung saan itong giampo? Oh, natanawa. Ang mga namo, nakas sa mga langit, pagdaigo ng munganan. Umabot ka namin na kinarian. Matuman na yung pagbuot din sa yuta niya sa langit. Akalan mo naman sa matagang daw, ihatag ka na mo karoon ng lawa o pasayloan ka sa mga sala. Ingon na nagapasaylo kami sa mga kasalanan. O kayo kami tugyan sa panulay na mga sa kanistalatan. So, mga mga isuon ko na Kristo nga, kinidiin na itong Ginoo. Matag pa sa itong Ginoo sa Mateo 6:33. Bro? Itong lugar ka na, Mateo 6:33. Kung saan nag-ingon yan? Mateo 6:33. Atong basahan mo okay. Bisaya, itong kaso. Mateo 6:33. Ari, wala rin. Apan unahan ninyong pagpangita ang hingharian sa Diyos o magkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton o ang uban ng mga butang ihatag niya kaninyo busa ayaw kamo kabalaka sa sunod nga adlaw may nagkagalingon kining suliran sunod adlaw. So muna nga kita mga katawhan di ka problema o pagkaon, di ka problema kung sa diha ay ang Ginoo magyatagon kung wala siguro ng pasmo o pagpigkaon, no? Sobra-sobra po gani. So muna ang maitsoon niya, ano na ta sa kuwan? Mateo 19:21. Mo kini ang ato ang natapusan na teksto nga ato juga ning masabton aron makaibaw na tayo. Mateo 19:21. O ingon si Jesus kaniya, kung buot ka na mahigpit ikaw, o ibaligya ang tanan mo katigayunan, o ihatag ang halin nato sa kabos, o makabaton ka mga bahati dito sa langit, o niya balik nani, kung sunod ka na ko. Sa pagkadungog din sa patanon, minataw siya o masunod kayo, may dato man siya kayo. O ingon si Jesus sa iyang mga tinungan, sultingan ko kamo, maglisod pa kayo ang usa ka dato na makasulod sa tingharian sa langit. O sultingan ko pa kayo kamo, mas lisod pa kayo sa usa ka dato na pagsulod sa tingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo na maglusod sa lugas sa dato. So, lisod-lisod ba po niya ipasabot? Kaya kumayon ta nga ang mga dato di kasud sa langit, kunya ang mga kumpre kasud di ma-kumpre ta ini. Yan naman, wa man lagi gidili sa itong Ginoo nga magdato ta. Yan naman, tungkol kay naay teksto na sa Biblia na adunay gitagaan o usa ka dinaryo ng tingan ito, ipatigayon, niya 5 ka dinaryo, ipatigayon, unya usa ka libo ba to, gilubog sa yuta. Yang sa may gingon sa Ginoo, pinagbalik na dito, at unang gitagaan, nakaginan siya,
Kung sa may gingon sa Ginoo, maayo ka kasulugoon. Kung nakaambit ka sa gamay, makaambit usab ka sa daghan. So ang pagka kanang gusto kang magdato. Niya, naapoy nagsunod nga, nakaginan siya gihapon. Motong ingon ang Ginoo, maayo ka kasulugoon. O niya, ako siya kasulugoon niya na balaka, ang sabi niya ibuhat, ilubong sa yuta. Niya, ang sabi gingon sa Ginoo, sa pag-abot na niya, adiaran imuhang sa lapi, wa kinikuha, wa kinitubo. Nga naman, tungod kay mahadong mo. Ang sabi niya po, iingnan siya sa Ginoo, ay tambong na itong dagat, bato-batuin na niya, walay post na sa lugoon. May pag-deposito sa bangko aron makaginan siya. So dili posibo no nga moingon ta mga dita kasud sa langit kay pobreta, dita kasud sa langit kay gatotan. Wala magbase ang ato gato o pobre basta may lupaon ka sa mga kabus. Dili ni bitiran bro. Ang simbahan makasulti ani, kabahin ani. Mo nga ang ipasabot ini, mo nga lisod lagi ni santo. Mo nga atong simbahan Katoliko naay pagtuon ani nga kita asultihan tani mga pari ang sila naman din nasayo sa mga insakto gyud ana. Dili ka magbubuo ng kay o kinato sud langit o ngana kita di wata na bisig galo pero nakakaya ay nadato mga kauban. Masuko na ako nagawa sa mani. Sumbagan ko Makuli ko sa buwan, ano ko'y bukol. Bitaw. Kung ano eh. Ayaw, sumbing na yun sa Ginoo. Kanya, naamoy una dito nga, kana dito sa unang panahon, kanang mga brad, nana? Nagabantay mo nga, kana dito ang bahay bitaw, nato, di ba mo, ito nanghingana. Ngana, bitaw na. Diba itong mga arko ang mga simbahan diba ingana dito na sila ingana manong ingana mo po na karoon may bagong uso lang ilibil na sa una kay nagto kay sa una ko ng mga panahon basta negosyante ko nung kana kay kamilyo nga ikargang kung sa kami na manegosyo mo kana ko nung dito na pizza dito nakita dito sa Lagnason, tak-atok na mga istorya ng mga amigo ko. Kana ko ng mga dato, magkarga ko na sa ilang negosyo, aling kamil. Nagkaroon kay buktot maling kamil, na musang ko, wala na. Motong panaugan, ano? Inaog ang karga. Hanggang kay, maldito, malagi kay kining kamil, nang lingin man ang anak kay muro magbuktot. Giusap ko ina mga gianan, bulos na ko mga inganan, pero kalusot-lusot ko itong mga dato. Anak, sa walay istorya, anak. Kini pong masumbingin ni Kristo, kini pong dagong, kaya dagong nag-uong bitaw. Nagitay kamilyo, uso na nagtanong. Isa to. Dirahon. So, imo dyan ang tukaro, imo dyan ang sapton. Lisod. Kung sa isto, dato, na ikalit po, kamilyo. Di ba? Lisod sapton. O na nga ang simbahan na yun mo yung makasabot na. Kita po mga Katoliko, maminaw, rubutan. Hindi po ta pwede magsupang-supak. So, muna mga iksuon na mamalan ka. Kanya, magkatawa na niya ni ba kay diyan mo ito yung usa ka dato na nangaon kanya dato yung usa ka pobre na nangaon nagduol sila so pagkaon na kay malipayon na pobre nagkaon malipayon na kay ang dato ay magulano na nagkaon mutong namutana ang dato dati manong malipayon makakakaon ako, malipay mo naman nakakaon mo, nakibuwan na magsuka, namus, mag-ukat. Na ikaw, di ba din, masulubo pa ka. Dato, buko ka, Chok. Dato ka. Ako, dato ka.
tipong tato, sinanay, ang problema ko, sa ako lang yung porta na dato ka to. Sumutoy mo sa malayo, brother, imo yung ihatag, ako yung ihatag mo. Dito, mo to ihatag doon. Sus, ang dato, parang haya-haya na, dato na, taon na, kainom na. Niya, pobre kay, di na, mabot mo ka to. Kinaan mo na ng porta ni Jack. So, giuli na mo sa dato. So, mo na nga, unhandled niya mo ng porta sa dato. Mo na ang igsoon, mo kini ang ato ang tima. Naghan mo kayo, taning, wala bro, ko nang gamay kay, gamay na ng ato ang oras. So, mo to, dagang kay salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tima. Katawa si Buyas. Mo to, ang igsoon nga, ato pagpapin, magnaot ko nga naa pa mo'y sunod yun. Namoy ng kutlo nga ginagmay at akong pagpapin. Nga, sunod o makatima ko pohon atong atangan, insinso ang akong itima. Insinso. Kaya katima na mo ko sa una o mga timaan. Karang tima na ito na dito sa ito ka bitong istorya naaral din na sa Biblia. Pero, inyo dyan doon magbasa ni Biblia. Makakuha dyan mong tima na kinadaganan. Danan dyan kayo. Hibaw mo ng Biblia o mabasa dyan mo ng Biblia. Sumba mo kada daw. Kaya isun sa usa katuig, mahurot o paklik ni Biblia. Kaya kada adlaw man may bersikulo Ebanghelyo kada adlaw. Yang sa ka adlaw kay namay tulo ka basahon kana verse reading, apoy second reading, apoy salmo, na gospel. Sa to pa upat ka pakli. Unya pila man ka adlaw ang usa ka tuig? 365 days. So kung musimba mo kada adlaw, magdaw mo Biblia, mahulog ito basa. Arita, naigay, bahan ba din? Dukara. Naisal mo. So muna mga igsoon, daghan kayong salamat, usbon ko, atong giwat o si Brad Vincent, Vincent, manayaw sa ta? Ha? Ako sa medyo mga pangutanan kay Basilo. Napoy, one medyo masakti, ganun yung mga katoliko nga, maglubon baron, kanang tawag po mga larawan, di na to kalit. Si brother. Sa manayaw sa ta? Ha? Okay, salamat kayo, Brother Roland Sanya. Ano papakan si Brother Roland Sanya sa pagkapit niya tabahin sa bahandi sa langit ng yuta. Gabihan, no? Kaya dagan ay bahandi sa yuta sa langit. Mansyon na to. Mansyon na. So, ano tawag si Brother Ninyo? Brother Ninyo? Alam sa mga, ano ba? Si Brother Ninyo at itong si Syra kay